Kadaghan man nimong sagingan. Way banakon diri tay? Way kurat ng banakon kay namay sundang nimo. Piktusan ra man nimo, piktusan. So karon mga idol, di ami karon ni tatay. Hatagan daw ko niya saging. Ipadala niya sa Surigao City. So muanhi mi diri sa kabukiran. Diri sa Barangay Mabini, Placer, Badas, Surigao del Norte ni. May daghang kasagingan ni tatay diri, hatagan daw ko niya. Tama sa madala daw nako. So mudala ko kay sayang. Kanami diri oh. Kabagnutan yun ni mga idol. Bukid na kayo ni mga idol. Layo na kayo ni sa highway. Nagkanyang saging diri tatayo. Imo ning yuta diri tay? Nagsaop ra ka diri. Guwang-guwang. Guwang naman siguro na. Murag isa ra ka bulig ra siguro tay. Kanang igo ra madala na ako. Okay, murag bugat naman siguro. Alinghod pa na. Nita taguwang. Basta tayo. Nahingga na oh. Ito na hinog oh. Kaya kung dili nimo masuroy ang kuan, makaon ra sa mga langgam. Mga idol ogi, putol na ni. Landahan tay. Gatik landahan. Aylar. Magdala pud kuno sa landahan. Magdata. Para na malung-ag ba. So ato, nanay hinog. Tora. Kana ray dalhon nimo? Sige. Bunan pa kuno ni tatay. Ha? Mamalitay saging? So mangumpra na lang ko nimo saging tay kay ako deliver po dito. Mangumpra na lang siguro ko sunod nimo. Ikaw na lang akong kontakon diri oh. Kadaghan mo nimong sagingan. Way banakon diri tay? Way kurat ng banakon kay namay sundang nimo. Piktusan ra man nimo, piktusan. Ha? Nagkuha na. Bali. Mau bitaw. Tuwa tayo, grabe ka dako. Ayaw rang dako kayo. Na. Yung madaog na to. Kanang gamay-gamay ra siguro. Sige. Grabe ka dagang saging. Gani way bagtok diri no? Tagpilang kilo kumprahon ako tay? 10 ang kumpra. Tapos bligyan ako Surigao. Mahal ba Surigao eh? Mahal bitaw. Mahal ang Surigao. Mahal sa Surigao. Hato lang mo 10 kilo diri. Mahal ka. Sige. Ito ang dugaya kay. Bangan lang dako pa tong bulig. Dako kay to di mabuktot atog bit adto. Nasa ko. Katulong dako. Tong bulig. Bahinon ra kan. Trabaho mo nito no. Sa sunod na. Kay mangita pa kog bayar dito. Ay sa karon kay basig way mo malit dito. Basig na igamay din sa pagmupan. Isipi na ni idol mga idol. Muni kalipay nato mga idol kung makaanhi tag bukid, padalhan ta pag lugsong nato syudad ba. Sa area na pud nato na mga pobre. Makasuroy tag bukid sa atong mga kaila. Pag lugsong nimo sa syudad mga idol, padalhan jud kag mga ingon ana. Malipay jud kay naman kay madala. Mga libreng putas, mga So punan pa kuno ni tatay, isa ka bulig. grabe may mga bising tulog ang di ay. Asa itong lupa na itong dili detay katong dili ba ko? Kita ba nagkuha po kuno ba na nimo dito? Ha? Kuno ba na nimo? Ay, kanyagi kay dili dito. Ay to ay dako nga bulig mga idol tro. Kay kadako na bulig oh. Bo siguro ni. Ano ka mo ni? Mo ni. Ako na namukan ani.
Ibo rin yung patuan. Mo? Suka dako-dako. Ano ba na? Makatalong eh. Mo ba ni? Pila ka hektarya ni tay? Ako mo na yung lupog sa akin. Hindi naman din ah. Ah. Na may katagbak diha oh. Labi ra ba kanong bunga na? Ayan. Katambak. Aw. Katagbak ba? Ha? Kanang murag kuan. Murag. Grab niya ba? Ako na. Aw, taba. Hmm. Taba. Labong ko ang puna. Dabong papod. To ara na bali na mga idol. Okay, to ara nakuha ni tatay oh. Ano yung mga tanom ni tatay diri? Katong kamay itong bahan. Dako ko ni. Hmm. Bukat na buglaganon. Nah, bugatoy di makaya na. Kala kayo nila. Buktot ta. Katong kamay katong yung sa bawi. Katahan. Mangambas ako sa Surigao. Oh, Mo chat ra ko ni Darwin, Win. Lang asi kuan tatay. Kay akong kumprahon ang yang mga saging. Maina lang ni kaysa wala mag-standby ta dito ta income. Laway ra punan ba, di ba? Sige bit-bit na niya. Okay. So kung gusto mo magpalit og saging, please contact me sa akong Facebook page, BRP TV Vlogs. Kung gusto mo mamalit, kaya ako maka-provide ko ninyo bisan pila ka kilo. Sa makita ninyo din mga idol. So puro kasagingan yun dire. So maka-provide ko ninyo kung pila ka kilo ang inyong orderon. Paki-contact lang sa akong Facebook page. Pag-message lang mo kung ganahan mo. Mag-PM lang mo sa ako. Barato rang presyo ani mga idol. Pero kung i-deliver na ako sa inyong mga panimalay, amo patong po gamay para makaginansya ko. Kaya ang hago di ay. Mahal dito sa Surigao ni. So diri sa mga kabukuyiran mga idol, magkugi lang kag pananom, pagbalik nimo nanay bunga. Biyaan ra nimo mga pila ka months. Pagbalik nimo diri, nanay bunga na. Biya ko ra dayon na to tay. Sige tay. Kurang tay. Ikaw na tay. Ya, videohan ta ka. Kuray bislit. Okay. So kung magtanong mo mga idol diri sa kabukiran, kung kinsa tong manghilabot, mangawat sa ilang mga tanom nga dili nila tinanom, sigurado gyud mapriso mga idol. Nanay kaso karon mga idol. Dili ni pare sa una nga pwede ra nimo kanon sa punuan. Dili lang nimo dalhon sa balay, pero karon dili na. Bisan kanon nimo sa punuan mga idol, sigurado mapriso jud ka mga idol kung ireklamo ka sa tagya. Mo na ibagkong balaod karon mga idol. So, di nang gyud ta manghilabot, manangin na gyud ta sa atong mga silingan, kung kinsa tunay mga ang kasagingan ug mga kalubihan. Kay mohatag man. Sama niya karon padalhan ko ni tatay. Wa man ako ni palita. Gihatag ra man niya. Sapayan pa deg mangawat. Di na ta sapayan mangawat mga idol, mangayo gyud. Di ba tayo? Dili kay dawat limpyo. Okay. Dari na. Okay. Gisipin na ni idol. Naman po day balay diha. Kinsa man ang balay? Ya, kuan na di. Bantay ko dis katong kuning lupa. Nagbantay. Gisipin na ni idol Og isa sa mga idol, ang ilang farm to market road mga idol, simentado na mga idol. Bisan mo adto pagka sa pinakabukid mga idol, kaya ang agyanan nanay simento. Makasulod na ang mga motor sama na mong gidala. Dali ra kayo pag-transport sa ilang mga produkto sama ng lubi, saging. So maayo pagkaplano sa atong gobyerno nagi butangan nilagdalan diri no. Kaya ang atong mga magsasaka dili na kayo maglisod sa pag-transport sa ilang mga produkto. So magpadayon na mi mga idol, ug daghan king salamat. Masakay na ko mga idol. Oh, di ba? Ngunanay ta kapalangga sa atong gobyerno mga idol. Kaya tagan tag maayong dalan.
Pintado ba? Okay. Padala na kong saging dito ngayon sa Surigao City. So, kita-kits tayo diya sa Surigao. Kung kita itong mga iyo, atagan ko ka muna saging.